Bus, ayuintan ko palaya sa bus. Nagbuot magani kag palayas. Karon, ikaw na po'y layas dire. Wala ko'y paingnan, bus. Hala, Kalentura ko. pasa ka pa. Ay, Bila. Wadtos ako dito sa tindahan. Kaya basi kung saan ay nahitabo dito. Kasi to nagkasinabot na itong tao dito, Bila. At tuon saan ako to. Pa, pwede kumuban pa. Muuban na po ka. Kaya naman si Renz dito. Papa ba, mangilabot pa dyan. Muban ko pa ba? Sige. Tara. Yes! Tara na. Ay pa, lagay ko na limtan. Kung sarap po kayo ihatagan. Ano, ini anak ka ba? Nana po ni ihatag ka rin, ba? Tara, magdali. Unsa naman po na, Bila? Pa, ihatag na ako ka rin pa. Basig unsa na po na, ha? Ligaro na ko pa, para di ko malimtan. Unya, pobre naman to sila. Kasabaan kasi bang mama? May pobre-pobre pa. Basta nakagusto. Sige. Bahala ka. Adto na ta. Salamat. Abot ra gyud ta, Bila. Pa, madal sa akong ka rin pa. Ihatag sa kulay. Sige. Naano nga man ni Abri akong shop? Bantog ra way rimit-rimit. At tuon sa ako libi. Grabe. Wa man gyud abrihin ni. Sakto man da ko panwildo to akong mga tao. Hoy! Ang abri na mo! Naunsa man mo? Asa naman tong tagpuan dire? Han? Hoy! Unsa man yung trabaho nyo dili? Unsa man mo? Mangmata mo dili! Pa, wala man sila rin diri. Nanglayas naman. Na! Di atay! Unsa naman nahitabo diri oy? Ito na ako tisan diri. Kaswildo ka sa mga taong may mga trabaho. Tan-awon ako diri be, ug na pa ba si Sandy? Maura ba'y sinaligan ako diri? Ayo! San! Ayo! San! Ayo! San! San! Ayo! Ayo! Wa pa ka ni mata diha? Gaabi kalugi na nako ninyo oy! Hala, suga na ni Amoy. Tapos na sa rugby. Tay, basta kukusa ni. Bus, ikalintura ba ako, bus? Kalintura di ka. Nya asa man si Boy? Bus, akong gipalayas, bus. Tapulan maguto sila. Dili mapuslang rin sa shop, bus. Unsa may hinungdan? Nganong ipahawa man nimo? Paatik-atik ra, bus. Nagikalintura. Pero di mga bri. Mga tabulan kay bus, eh. May rato sa ila, ha? Mao ba? Kabalo ko, atik-atik ra na imo ha. Karon, layas diri. Layas diri. Bus, ayuintan ko palaya sa bus. Bus. Nagbuot-buot magani kag palayas. Karon, ikaw na po'y layas diri. Bus. Wala ko'y paingnan, bus. Bus. Unsa man? Mulayas ka? Buot-buot nagpamutbula. Bus, malayas na ako, bus. Lakaw! Oy! Kuha man ang habon! Di man na imo! Amina! Ay, dili! Amina!
siya na kasad. Lako na mo imong ulo gud. Di ko gusto nga magbuot-buot ka. Unta, makamatngon ka sa imong gibuhat. Maulag mo na ba? Dapat magkinaroon sa trabaho. At na ako sa papabi. Sabi na lang ako pulpe. Ako na itong dito. Tara oh. Tara na po. Bila, magpunan ako sa balay ha. Okay pa. Nagisapot pa ko. Ay, gawa niya ha. Andun ako. Ay, salamat. Abot na jud ko sa tindahan. May tag na gas dira ron. Nagtuon ako be. Ayo! Ayo! May tao boy. Ay, wala ko sa ako sa baryo. Tapula na po mga abri ang mga tao diri. Oy. Ako pa na dato. Sayo kay ko mga abri ba? Adto na ko baryo be. Wah! Lamadam nam din ni oh. Allah, murag si Bila mo na bay. Please, may tag magkita taoy. Gimingan ako sa imo ha. Hala, mura magdebata sa gawas. Gawson ako be. Hala, di gawas. Hala, si Bila judi ay. Agtuon ako be. Hala, ikaw na Renz. Ay, bintaha. Swerte. Bila, pasensya na ka ha. Dili na ko pareha sa una. Wala na mong trabaho si Papa. Giputbol ng madam. Renz, okay ra na. Importante nakita ta. Bila, namiss ko ni mo? Renz, igadto gali ko diri ano kay namiss ti ka. Bila, unsa din na imong dala? Kani, para ni sa mo Renz. Bintaha. Bila, ihatag ni mo na sa kuha. Orange. Salamat Bila. Magtala ko kay magpalit pa ko gas. Sige. Yate ka Renz, ikaw na naman ko yung sa gas. Abrihan anak ko ni Be. Unsay sulod ni Bila ani? Wow, kwarta! Wow, sanina! Napali ba? Sama ni Renz. Sulat, basahon ako be. There, Renz, kung mingawon ka sa ako gakusa rana akong sanina. Renz, para pirmi ko nimo kauban. Renz, I love you. Crush jud ika. Renz, sa una pa ay happy inagdako nato kita magdayon. Hahaha. Kasweet ni mo Bila oy. Pero unahon akong pamilya Bila. Puhon na lang Bila. Inagdako nato. Kuya buntik ka. Puso na ako ni Be. Salamat sa sanina Bila ha. O kwarta. Sa sunod na pod.